Okay, mayong mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta maghigala na nga itong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air, o ako lang gihapon kining yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw adlaw na usab karon nga Lunes Martes no pizza 19 na kini sa bulan sa Marso tuig 2024 o karong adlaw gisaulog nato ang fiesta ni San Jose no ang bana ni Maria no San Jose ang patriarka. Nahala no, mayong mudto na kanatong tanan ng hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. Abi no, kumusta naman mga higala no nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. Abi no mahingala ato dahil nga timbayaw no sabong may mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramahata, o dito sa Actin Basay si Brother Elmer Lugatiman. Abi no mahingala, kumusta naman ang ginaot kita nga na kamungtanan sa Kapiskay Panglawas. Abi no, ari kita mahingala sa CBCP News, Balitang Simbahan, ni ining kabuntuhon. Abi no laing pari na usab ang higala ang nakadawat sa ordinasyon sa pagkaobispo. Siya mao si Most Reverend Napoleon Sipalay og mitambong sa okasyon sa iyang ordinasyon sa pagkaobispo mao mismo ang atong Papal Nuncio to the Philippines si Cardinal Charles John Brown ug si Archbishop Jose Advincula. Mahigala balita gikan sa Vatican, Pope Francis gikalipay og dako ang nasayran nga gibuhian na ang mga nahimong hostage sa nasod sa Haiti. Haiti. No, matud pa gibuhian na sa mga nagbihag kanila ang mga bihag dito sa nasod sa Haiti. Mao kadto mahigala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Ug ari kita mga higala sa ato ang Saint the Day. Aboy no ang atong Saint the Day karon bisan ug walay nangutana. Okay. Kung si Kuan pa'y pasultihon, si Brad Jones Manaban, no? Ang atong pod nga kauban sa buhat, no? Ang oras karon bisag way nangutana, tud pariya, no? Pero kita dili ato ang ato ang santo karon bisag way nangutana no Marso 19 of course si San Jose no dili na kinahanglang i-memorize yan no karong adlaw pizza 19 ang ato karong patron mao si San Jose. Bueno kini si San Jose mahigala nailhan nato siya isip bana sa atong mahal nga Birhen Maria ug siya usab ang nahimong ama-ama ni sa atong Ginoong Jesucristo. No. So karong adlaw gihinumduman nato ang kapistahan usab ni San Jose. Okay. Bino ari na kita manghigala sa ato ang ginagmang Jolo joke. Jolo joke ta manghigala ha. Abin nag-istorya gihapon, no, nag-istorya na bueno, usa ka huwis ug usa ka dinakpan no niingod ang huwis ngadto kang busting. Busting? Ano man, senyor huwis? Di ba giingnan mantika o nga di na ko gustong makakita pa sa imong nawong din sa korte? Anong niya naman po ka? Bitaw akong giingnan ang pulis ana. Kanang imong pulis good nung sana unsa manong. Senyor Huwis. Dakpon mong kukuniya. Ako ganing giingnan nga ayaw kong dakpa kay
giingnan nako sa kuhuwis nga di na sa kagustong makakita ko siyang nawong. Gidakop gyud ko. Ano ba di ay? Nangawat gani ko og kanding, gidakop jud ko akong giingnan nga ayaw ra kog dakpa kini mo gud ang huwis nga di na kagustong makakita nako. Mao ba? Joke ba yun? Joke na kay Tonyor Huwes sa may langit. Abi no, panayon ta mga igala sa tuang nga mga buhatuno ni ining kamuntuhon. Abi no, ari na ta mga higala sa katekism nato. Abi no, sa atong katekism, dunay mga pangutana diri no, mga minyo ba, mga minyo. Pader, saman, sobra naman may kapulo katuig nga nagbulag sa akong bana. Naa na ko'y laing nga lalaki nga gikaipon isip bana, ug naa na pod nagani may mga anak. Siya pod muna na po sila ang gikaipon nga babae nga pwede nga gitawag po niya iyang asawa, nanon na po sila yung mga anak. Pwede na bang magpakasal may pader sa akong gikaipon karon? Ang tubag niya na dili pag yun pwede. Nga naman. Sigun sa akong nasaran, kung valid yun ang inyong kasal kaniadto, wala gyud basihan aron nga bulagon mo. Pwede ra na siya maanad na makonsidera nato nga hangtod karon kasado pa kamo. Pero kung sa inyong pagpuyo isip bana o asawa, may rason nga pwede mong bulagon, no, kanang gitawag o legal separation, pwede na siya. O panalitan ng imong bana, hingulata. Violente ba? Psychologically impaired, na medyo nalisuan na sa pangisip. Pwede na kang mo-file na o kaso aron matagaan kamo og legal separation. Pero di pagyud gihapon ka pwedeng magminyo og usog kay wala man tay diborsyo diri sa Pilipinas. Wala no nga bisan pa kung pila na mo katuig nga nag-ipon basta kanang valid ang inyong kasal kaniadto, dili gyud mo pwedeng bulagon. Okay, wa man talaga diborsyo diri sa Pilipinas. Klaro? Kaya kini kong atoa nga kuan, kasal diri, kini kasal nato sa Katoliko, doon na ni tulo ka mga obligasyon. No, the Catholic marriage has 3 essential obligations. Matod pa, number 1 is permanence. Means having the condition or quality of being permanent. No, so muna nga, agwantahay kita. Kay permanent manjuling na yung ato ang kasal. No? Kay doon na go'y ginaingon sa Marcos, Kapitulo 10, versikulo 9. Tungod ini kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ya ikaduha nga essential obligation sa marriage is exclusivity. Sa ato pa kinahanglan nga magpuyo gyud mo nga bulag kay matud pa sa Genesis chapter 2 verse 24. Tungod ini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug ginahan ug mutipon sa iyang asawa ug silang duha mahimo ng usa. Sa to pa dili gid ay na pwede nga mangipon ra mo sa inyong ugangan. Pwede inyong ugangan mo ipon ninyo, pero sila kamo mismo mo ipon dito aron makalibre mo og paniudto o pamao panihapon. Di na siya pwede. No, your marriage should be exclusive. And number 3, essential obligation sa marriage is openness. No, kana bitawng doon na gyud mo disclosure permi kung unsay inyong nasing kasing-kasing nasa inyo una-una. Dili pwede nang gitawag na to og kana bitawng tago-tago ba. Doon na gyud complete transparency. So katong unang pangutana matud pa niya, no, dugay naming nagbulag. Pwede na ba ming magminyo og usog? Hindi pwede. Tungod kay ang primero ninyong kasal balido man do, kunya sa ako nang ginaingon, usa sa mga obligasyon nga nahilakip niya na mao gyud kining permanence. Permanente na ginangay mo ng bana. Okay, klaro? Nala no, sa mga ngalang na itong mga magminyo ay pili agin ninyong mayo kay dili madala ng style nga kana bitawng pagkadili na taganahan mangita ra dayon taglain ingon niya no. Pader matud pader pananglit dugay naming nag-ipon nga gusto naming makig-ipon og lain. Di gyud lagi na pwede. Di gyud na sa pwede nga naman
Kaya ang inyong kasal, valido man to, no? Valid man to inyong kasal sa una. Pwede siguro kung no, matud pa, legal separation lang. No, na ba'y mga rason nga kana bitaw kanang hingulata ingon niya na no unya medyo nalisuan as may pangisip muna dili gina siya pwede. Okay, klaro, pero napadyulain ana no kun ato na siyang tukion pagayo no dunay lain ana no dunay pangutana pader do na papagyulain nga pwede bing magbulag og sa akong bana tupag nga na naa kana bitaw gitawag nato og kana bang gitawag na itong incapacitation? Kana bang impotent ba ang imuhang bana? No? Kana bitang from the very start, impotent na daan ang imong bana. Dili siya pwedeng bana o asawa ha? Dili siya pwedeng makaanak. No? Dili siya pwedeng makaanak. Nya mo file ka og incapacitation. Pwede. Pero kalagwitan na dili na lang. Dili na lamang. Pero kung mo-file yung kag kaso nga gusto kang makigulag kay matud pa doon ay deception na wala ka kabalo nga kini imong asawa di dayon ni mga anak o kini imong bana di dayon ni mga anak, pwede kang mo-file ana. Magdepende na po na sa korte kung tugutan ba ka. No? Kanang gitawag sa in English og marriage tribunal. Pero sa dili pa mumuhimo ana, mas maayo nga mo refer gid mo nimo Senior Gami. No? Kana bitaw tanaw-tanaw nimo nya ang imong bana na sayod nga impotensya nya ikaw ang asawa wa ka masayod nya pa nga anak pa ka nakabalo na minyo na mo na wala na natin mahimo ana mayo siguro kung sa sinugdan pa lang daan nakabalo na ka nga dili siya makaanak ang imong bana impotensya unya na nasayod ka no unya namana pagid ka gihapon no wala na tayo mahimo ana no, pero kung dunay deception ba wala ka pahibaw nga dili day siya pwedeng makaanak. Ayha pa ka nakaibalo, pulo na mo katuig nga inipon naglibog ka nga nung walay anak. Okay, klaro? Abi no dunay laing pangutana diri mahigalang nga related gihapon. What is the teachings regarding marriage between cousins? Pwede ba na nga magkaminyo ay ang paryente? Ang tubag niya na dunay duha ka klase sa kinatawag nitong pagkaparinti, consanguinity o collateral. Kanang consanguinity, direct line gud na. Kanang consanguinity, kanang kon ba, parehos gud linyada, panalitan, apuhan, paingon, anak apalitan, paingon sa usa ka amahan, paingon sa anak, paingon sa apo, paingon sa kanang anak sa apo, anak sungko, di anak, di gina pwede nimong, di gino pwede makasalana. Kay direct line man na. Pero kining gitawag na to collateral, no? Collateral lisensya kana bitang first degree cousin, second degree cousin, third degree cousin. Pwede rin na siya up to the third degree, no? First degree, second degree, third degree, fourth degree cousins. Pwede, dili na, pwede na siya. Third degree gani, pwede na. No, kanang magtagutlo na mo, pwede na siya. Pero kanang first degree, second degree, di pa na pwede. Pero kanang magtagutlo na, pwede na siya. Klaro? Abi no, di na lang ko nakita kutob ha. Ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!